Ug daw na human maabtan sa news team ang duha ka panimalay sa usa ka compound sa barangay Lagaw nin Dakbayan human kini masunog. Tungod gama ang panimalay sa light materials rason nga dali mikatag ang kalayo. Nasayran nga sa maong sunog, wala nay nasalbar pa nga gamit ang nasunugan nga si Felix Lucinario. Matod niya nga una niyang gisalbar ang tulo ka mga anak ni ini rason nga wala na kini makasalbar pa sa iyang mga gamit. Lakip sa mga gamit nga nasunog ni Lucinario mao ang usa ka brand new tricycle ug usa ka motor, appliances ingon man mga importanteng dokumento. Matod ni Lucinario nga posibleng misugod kuno ang kalayo sa panimalay sa silingan ni ini nga si Vaniber Pongcardas. Tungod walay tao sa maong balay o posibleng dunay nakaalag nga saksakan. Diri o nagsiga diri lahaw nya. Petinang dakuha sa kalayo nya. Pagmata na ko dra kay gidigda ko da stress kung mga bata dito nga tulog kong asawa. Di na man ako di na ako makakuan siguro na ako sila tug pagawas ngambak mi dito sa pigas ko ano. Wala sila gikuan daw di amot. Say gisalang na dra o gi wa ba lagi omplang kang suga gasigaman pag-abot nako pagkaudto. Wala na usab kunoy nasalbar pa ng gamit sa panimalay nila Pongcardas. Tungod sirado ang panimalay ni ini. Lakip sa mga nasunog ni ini mao ang usa ka motor. Sa paghinabi sa news team ngadto kang Vaniber Pongcardas, giangkon ni ini nga sa ilaha misugod ang sunog. Nangayo na lamang kini og dispensa ngadto sa iyang kumpare nga si Lucinario. Akong paabot siya nga di magid nga tinuyuan ako ni kay kisa goy mutuyo ani nga ning sitwasyon ning kamot man ganito sa tuong kuan saon to pagpundar atong pamilya muna nga kung ingana nga pamaagi nga iya kung presyoron mayo di pud nga pwede kay kumpare gud ming duha siyempre kasakit og kilipay natagay pud mi diri unsay mga wala niya wala asko natagay gud mi unsay mga Sa karon, wala pa mahibaluan kung pila ang damyo sa maong sunog o padayon pa kining giniimbestigahan sa BFP may kalabutan sa maong sunog. Shilane Joy Kanda, Brigada News.